napulog tuha nga istasyon. Ang kamatayon ni Jesus sa krus. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagday kanimo. Tungod sa imong balang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang Ginoo manawa kaninyo. Manausap kanimo. Tinutlog gikan sa Ebanghelyo sumada ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Umani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ugaron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka banaksan nga puno sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakbak. Human makapilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, miduko siya o namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mao kini ang takna sa pagkamatay ni Jesus. Atong inumtuman ang maong takna diin ang gugma sa Dios gihatag sa tanan ug nagkahulugan sa kamatayon. Niining taknaa ang kamatayon nagbag-o ug nag-apli sa kanghaan